Good day to everyone. Another day, another rides na padaan. Shout out mga bata. Tapagtarong mo eskwela. Shout out pod kay Kuya. Salamat kayo sa pagguyod padulong sa bunturan. Shut up ba? Kalawag ka, human na. Baik ni Puldo, baik ni Puldo. Tara. Pulod, pulod. Shut up, Poldo. Puldo. So ito ang tumautuyo diri mga idol ang ilahang bike for a cause. Nya kay wala man tagaabot aw pastilan dugayan mo gud kayo. Mo claim na lang ta sa tuang t-shirt. Mao din siya ang assumption nga eskwelahan diri sa Nabunturan, Davao de Oro. So kay wala man ta kaabot sa ilahang bike for a cause. Unsa pay answer? Grabe ning nataran ni Along. Panington butag dagko ani. So nilag ko sa playground ni Longski nya mga snack na may kay murag layo-layo pa mang ruta napadayon nami sa unahan. So tuwar inani ang dalan mga idol inani kalisod so kana mo na siya along bunal hunat diha kay murag perting lisura dapita. Manat dul. Technical kayo. Baktas. Perting ninduta nga lugar mga idol, nindot kay nga spot diri sa Davao de Oro. So mura kog nasa New Zealand kay kan kayo green kayo ang mga sagbot. #green grass. Mao din siya mga idol ang Mount Hago diri sa New Cebu nga Nabunturan, Davao de Oro. Goods kayo mga idol ang view diri. I love you. Ing honest siya kanindot mga idol. Napalibutan gid siya og nindot kayo nga mga view. Sa mata to mga nature lover diha goods kayo diri. Halo vlog. Longski on the moves. Hunat. Hala. Tu ara perting danguga. Hala asa makadto? Asa adto? So pauli na may mga idol. Ops na baka sa man nga nag-atang-atang man. Pre agi ko pre. So ang Mount Hago mga idol pwede siya agiyon sa Nabunturan lapos sa Mipangi. Pwede po siya sa Mipangi lapos sa Nabunturan. So kanya mong ruta mga idol medyo murag nilop mi ani. Nya wala ko ka-on sa smartwatch kay nakalimot ko. So mao na to siya mga idol nilusot mi diri sa Mipangi diri sa street nga dalan mga idol. Bantog rang kusgan kani si Along kay lisod man pud kay ihang playground. So salamat kay Longski. So that's all for today's video mga idol. Bye bye. Bombay amping tang tanan.